May hapon sa tanan, nanapod kita sa Light Them with My Word, ang sinimanang pagpambit sa kinabuhi sa layko. Ang ato ang Ebanghelyo kinutlo sa Kapitulo 12, versikulo 13 hangtod sa 21 sa Ebanghelyo ni San Lucas. So brothers and sisters, ang atong Ebanghelyo karon naghatag kanato og pagtulunan o ngani nagsumikad kini diha sa usa ka tawo nga nagsinggita og magpatabang kang Hesus sa paghusay sa pahina nila sa ilahang kaptangan kay wala siya bahini kuno sa iyang igsuon. Unya si Hesus mitubag nga dili magpalabi sa kahakog, no? So nga naman, basin dia og namintaha sila o pintahoso sila ug nailain siguro rason ini. Unya gisultian dayon sila ang mga tao nga nag-alirong sa kanila o tan-aw niadtong panahon na nga nakasaksi niadtong paghitabo, gistoryahan dayon ni Hesus sa parable sa the rich fool, no? Kanang tunto nga dato. So brothers and sisters, ako mong aghaton sa pagtuon ini, uban kanako sa ako kanang pagpaambit nini atong Ebanghelyo. Sa versikulo 13, mingon may usa ka tawo dito nga mingon, magtutudlo sultihi ang akong magulang nga lalaki nga bahina niya ako sa among napanunod nga kabilin. Mingon si Hesus kaniya, unya tao, unsa ako? Huwis o tigbahin sa inyong mga kaptangan? Unya misulti si Hesus sa mga tao, pagbantay kamo sa tanang matang sa pagkahakog. Kaya ang tinuod nga pagkinabuhi dili diha sa kadaghan sa kaptangan. So, brothers and sisters, nabatasan magud sa mga Hudiyo atong panahon na og nagani ilahang kanang mga problema o labi na niini karon nga bahina sa ilahang napanunod nga kanang kaptangan. Ang ila dayong atuan ang rabay, no, ang kanang punuan sa ilahang simbahan, punuan sa ilahang kanang spiritual nga mga leader nga ilang gatuan o mangayo rin sila o kanana ang husay, no? Magpahusay rin sila. Sumuna si Hesus iyang gitawag sa usa ka tawo kay wala siya bahini og tarong sa iyang igsuon. Sa versikulo 16, unya misulti si Hesus kanila nini nga sabingay, no? Una ningon si Hesus nga magbantay kamo sa tanang matang sa pagkahakog, no? Ngano nakaistorya man si Hesus nini. Siguro sa kanang ang katong nagpahusay kanila, dili na to kahibawan nga puro dayto sila nga mga bintahoso. Ug kasagara gayud ang kanang anak nga mga naay problema sa paghusay sa ilang napanunod sa ilang mga ginikanan, di na to kibawan, no? Nga nagsumikad gayud sa dili pagkasinabtan ay kay naay ilahang problema sa ilahang mga batasan. Siguro insakto si Hesus kay iyon siya nga magbantay kamo sa kananaang pagkahakog. Ngano man ang paghakog magud mo magisinugdanan, no? Kay kung hakugan ka, kananaang naigugma ka sa pagpanikas, naigugma ka nga ikaw ra ang mabulahan sa bahina o ikaw ra ang naay kanang dako og bahin, no? So meaning ang paghigugma dahil nining iyon ani nga mga butanga sa pagkahakog, pagkabintahoso ug uban pa nga mga kananaang batang sa paghakog mo dahil sala sa atubangan sa ato ang Ginoo mo din ang pagka makasasala
muna siya inyo siya magbantay kamo basin ang motibo. Ang motibo nimo is sa pagkahako. Motibo ni pagbintaha. Motibo nimo nga imuhang kanang lupigan ang imong isikataw, no? Mora ba na yung ana usahay. Kay kung man nagsuon ka mo, ibahina ka mo o gitagahan ka mo o ganana ang gisunod ninyo sa inyong mga gihikanan, nan kamo na mag-usay-usay. Mayo ang pagkahusay, mayo ang pagkasinaptanay, no? Usay bisag igsuon mag-away. Mag-away sa bahina, mag-away sa kwarta, mag-away sa mga kaptangan, brothers and sisters. Unsa man ang pinakauyukan ni pagkabintahuso. Kay nga naman gusto kayo nga makabintaha, gusto kayo makapanglupig sa uban tala, siya kayo mapulahan. Iyara, self-centered mga isulti ni Jesus. Unya isulti si Jesus kanila sa sambingay. Gipagi ni Jesus sa sambingay. May usa ka tawo nga adunahan nga may yuta nga daghan. Usa ningon siya sa iyang kaugalingon, unsa may akong himuon? Wala na ako'y kabutangan sa akong dakong ani, kay dako man ang iyang ani, no? Maayo pa tingali nga ipagguba ko ang akong mga budiga o magpatukod og mas dako pa gayud niini. Ug dito ko ibutang ang akong mga ani ug akong mga kaptangan daghan pa rin. Gawas sa iyang ani, gawas sa iyang umabot nga ani, nana siya na iyang mga kaptangan na daan, no? Siguro walay kabutangan. Muna magpabuhat siya dako nga budiga. Ug tungod kay daghan na ang akong natigom alang sa umabot nga mga tuig, magpahayahay ako. Unya, mukaon, muinom, o maglipay-lipay na lang. So, kanini ang kuhan, kanina nga panagingnan, iyang gitudlo kani sa mga kanana ang katawhan nga nagpalibot kanila o naminaw kanila, no? Nga ang usak mo ng katao nga na ay umahan, dako mo no siya ani. But unsa may iyahang himuon sa iyang ani, nga napamasay mga kaptangan nga kanana ang naa sa iyang buliga, plus niyang ani pa, siya magpabuhat na lang ko dako ng buliga para kaning ani na ko mulungtad manigpila ka tuig. O ako ning ipundo, ako nang inaynayon og gamit malipayon pa ako, no? Malipayon ako, mag-inom, siguro magbisyo ug uban pa. Kay kanana ang igo kani sa ako nga maglipay-lipay ako pila ka tuig. So brothers and sisters, wala niya hunahuna nga ang iyang umahan na pamandiha. Ang ani dahil sa sunod tuig, magbuhat na mo siya buliga or stop na lang siya o tanom para kanan na lang iyang na sana kanan na ang naabot niya ng tuiga mo nalay iyang itigong o iyang ipundo. Ba't dili yung anak makikanin niyang tuhana sama sa Kristo ng Jesus, mao kaniyang pagkahakog, no? Iyan ang kaugalingon, iyang ginahuna. Ang iyang pagtuo, maluwas siya ini. Ang iyang pagtuo nga, okay na gini, no? Para bitaw sa ato ang ihimplo usahay nga nanay dako nga grasya nga gihatag sa Ginoo kanato. Di na gani nato ato og kanana ang gasto, ang ato ang grasya nga gihatag sa Ginoo, di nato mato gani og kanana ang gamit para sa lang sa atong kaugalingon, mulungtad pila ka tuig na. Nanapoy mo abot kay grasya gyud gihatag sa Ginoo. Kung sa gibuhat magpadako, ibutang sa bangko, ibutang sa asa dapit ang imuhang mga abot. Apan ang imong ginahuna ang imo lang kaugalingon. Daw bi ang imong mga katabang
Daw mi ang imong mga sao. Daw mi, brothers and sisters, ang mga tao nga nagpalibot nimo, dako kayo ang imong budigan, dako ang imong balay, apan ang imong palibot, mga pobre kayo, dili gani halos kataon. Apan ikaw hayahay ka sa imong balay. So mo niya nga, pasabot sa ato ang Ginoo. Nga mabot na po na imong grasya. Wala gani kay pagunahon sa uban nga nagpalibot kanimo. So, imong kaugalingon, ang pagtuon nimo, maluwas ka na niya na. Maluwas ka na sa kagutom, maluwas ka na sa imong paghapi-hapi, kay naa kay imo ikhapi-hapi kanunay, di ka na magasto kay naa na. Di ka na magastuhan og dako kay naa na diha. No? Mag-inom-inom ka na, imo ikagasto. Maluwas ka na sa kagutom, maluwas ka na sa probitsa nga gusto nimong iangkon para imong gasto sa imong kaugalingon, maluwas ka na niya na. Ba, ang Ginoo ng istorya, maluwas ka sa imong kalag. Maluwas ka sa imong pagkahakugan. Muna ingon si Jesus sa verse 20, apan miingon ang Dios kaniya, buang-buang, karong gabi bawion ko kanimo ang imong kinabuhi, busa kinsa man ang magpakahimulos sa imong gitigom nga mga kaptangan. Kung mawala ka na sa imong kaugalingon, mamatay ka na, kinsa may magpahimulos? Muna siya ingon siya nga, buang-buang. Nagtuo ka nga maluwas ka ang imuhang kaugalingon nga ginabuhat. Maghapi-hapi ka lang. Mag-inom-inom. Imong pag-inom-inom, imong pagbisyo, uban pa. Mao ka na imbitasyon nimo sa imong kasakitan. Mamatay ka na. Kinsa may magpahimo sa imong kaptangan, sa imong salapi, sa imong bahandi, kung ang uban pa, umaabot diya sa imong umahan, kinsa may magpahimo sa anak? Siya buang-buang. Mausap ka na ang mahitabo sa tao nga magtigom og mga bahandi alang lang sa iyang kaugalingon, apan halos, apan kabos at tubangan sa Dios. Nga naman kabos at tubangan sa Dios, magtigom ka, imo og liyong pagtuo nga makaluwas na nimo, but ang realidad, kabos ka at tubangan sa Dios, kaya di gyud ka maluwas. Maimpirno gyud ka anang imong ginabuhat. Kabos sa Dios, kay ang Dios wala mahimuot kanimo. Ang imuhang ginabuhat dili gayud kana makaluwas kanimo, apan magkapildi kana sa imong kalag. Brothers and sisters, daghang ayo bitaw nga gabuhat niya na sa ato ang kaugalingon nga mga kinabuhi. Na unsa man ang ilahang bahandi nga gipundan nila sa kadugay nga panahon. Naghapi-hapi sila, of course, happy-happy, but in the end, natakdan og sakit, namatay, kalit lang ayo namatay, o kinsa may nagpaymulo sa ilang bahandi. Ngayon mo nga, gibilin mo na sa mga anak. Maayo kung mga anak, mahibalo mo, maniho niya na, sama sa ilang ginikanan, o dili. So, ang gipundar sa inyang ginikanan, nahinay-hinay o baligya, nahinay-hinay o dispatsar, labi na ang mga anak, wala kauman sa pag-eskwela, mga anak, nagbisyo po. Sayang lang ang ipundar. Karon unsa nahitabo, pobre pang uyamo ang nahitabo. Brothers and sisters, yun ana, kato kuno magtigom sa bahandi alang lang sa iya ug dili alang sa katawhan sa Dios, kay ang grasya nga gihatag kanimo dili nakakinahanglan magtukod pag kanang budiga. Kaya nga naman, ang grasya nga gihatag kanimo, ang but pasabot na imong
ipa kananaang i-share, no? Iapod-apod sa mga nagkinahanglan. Unsa man pagkapot-apod dili maganin mo ihatag. Kung puntahan ka kayo o negosyante ka, ususan nimo ang presyo kay daghang kayo ang abot nimo. Ug sa pag-usos nimo presyo daghan ang maka-afford. Maka-afford sa pagpalit like for sample humayan. Dako kayo humayan nimo, dako kayo mong ani mong ususa. Para daghan ang magulahan ni hana makakaon. No? Kung na'y sobra ipanghatag. Sumini ang imo na yung budiga, ang imong kabtangan, imong budiga, kanunay gaapaw o kanunay makasilbi sa katawan sa Diyos. Parehabi ang imong budiga sa imong kumo. Magunsa man ang budiga sa kumo nimo og sirado og imong kananang gikumkum. Gikumkum nimo ang kananang kabtangan og abot. Nga gikan na mas Ginoo dili sa imo sa may tabo asa man ihatag sa Ginoo ang imong sunod nga abot ug imo nang gikumkumdaan. Ablihi ka na ang imong budiga para ang tao maka haymunos kanimo sa imong barato nga presyo ug maayo nga pagbahin niya na katong dili ka afford gayud. Ug ang Ginoo kanunay magbutang sa imong palad sa grasya nga iyang gusto nga ihatag kanimo kay ikaw nagtabang para sa kayuhan sa tanan. Usara na ka kumkum basin og duha imong iabli so dako kayo ang imong grasya nga matabang sa uban. Muna gipahimangnoan kita ayaw og ikumkum ang imong kamot, ayaw pagpaniguro sa imong kaugalingon. Imo lang kaugalingon bahandi imuhang gituan nga makaluwas kanimo apan dili ka na makaluwas sa imong kaugalingon kay layo ka sa Dios, kabus ka sa Dios, adunahan ka sa imong posisyon but kabus ka sa Ginoo. Dili kayo ikaw maluwas pag-abot niya sa ikaduhang pagbalik sa eschatological in time. Dili na to ibutang ang ato ang kaugalingong pagsalig diha sa ato ang mga nalangkabtangan kay dili ka na makaluwas ka na to. Dili ka na makaluwas ka na to, brothers and sisters. Mag-isalig na to ang atong budiga diha sa ato ang Ginoo kay ang budiga nato og abli kanunay ka na hulipan sa Ginoo ug makatabang ikaw sa katuyuan sa Ginoo diha sa paghatag nimo og dako nga ani para ang katawhan sa Ginoo malipay ug matabang. Brothers and sisters, salamat kayo ug may hapon sa tanan. Like them with my word. Don't forget to like and subscribe. And above all, hinaw-tunta na matagaan o mabuligan ko nimo. Dako diya ang imong budiga, pagbahin po gamay sa ato ang misyon para makapadayon kita din sa ato ang pagsangyaw sa may balita. Pinagi sa ato ang like them with my word at kinabuhi sa like ko ang atong sinasimulan sa pagpauli sa puno sa Diyos. Sa ngalan samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.